Di mo kaya sino. Hubad. Yes. Unsay meaning anang magdamgo tag prutas? Nagdamgo di ay kag prutas. Ang meaning ana nga magdamgo kag prutas, ana ay mga grasya nga muabot sa imuhang kinabuhi nga wala nimo damha. Ana kay mga surprise nga muabot o ampo lang aron ana ay daghang grasya nga imong madawat basin sa imong mga kaigsuonan. Basta na ay maayong balita once magdamgo ta og mga prutas, kaminyoon, kausbawan sa trabaho, maayong balita. Mauna iyang meaning og daghang salamat diha sa Bugu, Cebu City. Thank you for watching guys. Daghang salamat.